Usa sa mga tanyag karon nga duang sports ang airsoft game. Di pa lang kini dugay nga gipaila sa Pilipinas, apan kini mo'y usa sa pinakapaspas nga gikahiligan ng duawon sa mga Pinoy. Ug taliwas kadaghanan, duna pud usa ka grupo dinhi sa Dakbayan nga nagpasiugdan ining airsoft competition nga diin usa sa miyembro niini 12 anyos pa lang gani ming sabak nas delikado nga duwa apan usa ka makalingaw nga sports. Ang Digos Commando Airsoft dinhi sa Dakbayan namugna human nga daling ming uso ang sports nga airsoft sa Pilipinas. Ug ming abot na sa gatusan ang nagpamiyembro usa ang pamilyang eskweta nga naengganyo pag-ayo nga mosabak sa sports nga airsoft. Single fire daw para makita. Ready? From Bidot, we're ready for the game. Alright. We are the Rats, ready for the game. Go, go, go! Si Rejan Eskweta, 12 anyos pa lang apan hanas na kaayo sa pagsabak sa binakbakay sa airsoft. Kapin duha ka tuig na sab siyang nagduwa sa maong kompetisyon, doon na sab siya kompletong gamit. Apila ni nga kompetisyon? 2 years. Okay. Tapos, Enjoy po. Enjoy. Wala lang, magtanaw lang ko. Makatuon lang ko. unsa imong ginadala karon nga unit during sa game? M14. Ang sports nga airsoft ablis kadaghanan basta aduna lang may kompletong gamit. Klase-klase ra sab ang mga armas nga pwedeng gamiton sa mga duwa depende sa player. Una mo sabak sa kompetisyon, gikinahanglan unang i-check ang battery sa mga unit ug ang safety gear along malikay sa disgrasya ang mga mulangkob niini. Bali wala gipili nga edad. Open sa tanang tao nga gusto nga modulo aning airsoft. Atong una god nagkuan ko kuan kanang firing bitaw. Murag kuan manggod puol kay siya. Di pareha aning airsoft nga action jud ka. Dagan ka, tago. Unya mga tuig na ko nagdula ni. Ang Komando Airsofter sa Digos adunay upat ka team. Kada semana sab kini silang kabansay-bansay isip pagpangandam sa mga dagkong kompetisyon sa rehiyon. Wala kay nakuha ang footage sa Wait, go, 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 go! Bomba. Itanong ang bomba. Kay wala kay ako pong gikuan gihilabtan pod pero okay ra matolerate ra man ang pain. Isa tong gusto mo appeal o mo sulod sa among grupo, welcome na mo anytime. Nagmalampusong gitapos kagahapon ng duha ka adlaw nga invitational pistol competition nga gipahigayon sa Hagonoy nga gipasiugdaan sa Digos Shooters Club. Tumunin ning matudluan pa pag-ayo ang mga gun owners nga mamahimong responsable sa paggunit sa ilang mga armas. Ang maong kompetisyon gipasiugdahan ni Congressman Mark Cagas. May suporta sab ang suod niini mga kaubanan sa Kongreso. Ang uban mga partisipante gagikan pa sa laing dapit sa Maskidapawan, Davao del Norte ug Dakbayan. Lakip sa ming partisipar ba ang grupong buungon usa ka team gikan sa Davao. Si Governor Douglas Cagas mo'y usa sa hugot naming paluyo sa mga programa sa Digos Shooters Club. Di naglayong maedukar ang mga nanag-iya og mga armas labi na sa saktong pagdepensa sa kaugalingon.